Mga ang tawag ko na balot, pipino o chicharon. Di. Pipino. Chicharon. Balot. Yun, bro. Bugnon ko na. Gagmay piso. Gagmay pa mo kuning piso gud kay sunod semana pa daw ang 18. Laay man kayo dire, magkaon lang tani. Kaon ta. Pipino. Yag na. Pipino. Chicharon. Sabak yang iro. Pino. Lugsot man. Charon. Balot. Ang sili aning suka na mo 20 ra ka kay ugma naman po na 20. Pipino, ibalot. Bakliw na ako. Balik. Mo na pa? Pipino. Yung manok oh. Kaulan sa apel.
Hawa. Hmm. Ano pa? Sarap na. Gugma lahir po dun. Bye. Bye.